ang atong tubag mismo sa maong pangutana dili taoyon o ang simbahang Katolika dili oyon sa sola scriptura nga naman una wala gid na gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang katuyuan ng Ginoong Jesucristo nga ipakaylap ang maayong balita sa tibuok kalibutan ug itudlo ang tanan nga iyang gitudlo. Mo nang ato ang mabasa sa San Mateo 28:20. Unya nasayod ang atong Ginoong Jesucristo pinagi sa pamulong ni San Juan nga iyang hinigugmang apostol sa San Juan kapitulo 21 bersikulo 25 nga dili ang tanan nga gibuhat ni Kristo na sulat sa maong basahon ano man kay kung isulat pa sa maong basahon dili pa insakto ang tibuok kalibutan nga sudlan sa gitawag og mga sinulat. So mao na nga dili baruganan ni Kristo nga Bible alone or sola scriptura. So asa man din nagikan kining maong gitawag og pagtulun-ana, nagikan kining maong pagtulun-ana dili kang Kristo ni sa mga apostol, kundi nagikan kini kang Martin Lutero nga mibuwag misupag sa simbahan sugod ni adtong 1517. So gisulti na ni Martin Lutero nga Bible alone nga naman kinisupag sa tudlo sa Iglesia Katolika nga tawag ining Biblia o kining gitawag og tradisyon, kaya di man gina pwede magbulag ang Biblia o ang tradisyon. So tungod sa pagsupak ni Martin Lutero nag-create si iyahang pagtulunan nga iya pong gitudlo sa iyang mga miyembro nga maoning sola scriptura. So mas maayo nga motuota dito sa manluluwas kaysa tawag ining lunlong tao nga nanginahanglan og kaluwasan ug abot lang ug asa to gibutang sa Ginoo karon tungod kay daghang mga kalag ang iyahang gipangdani, iyahang gipanglingla sa iyang pagtulunan nga dili dapat angay niyang itudlo. Sumalapan ni San Pablo, bisan gani kami kuna sa kanghel nga magwali kaninyo ebanghelyo nga lahi sa among iyong giwali, ipatunglo siya. So mo na ang giwali ni Kristo ipatudlo ang tanan, unya dili ang tanan na sulat, so dili gid baruganan ni Kristo, dili baruganan sa simbahan, dili baruganan sa mga apostol nga sola scriptura or Bible alone lang ang basihanan sa pagtuo. Alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post o para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa tanan natong i-post ng mga videos.